Mayong gabi, mga kapobre. Karon pa jud ko naabot gikan na ninda mga kapobre ba. Ating kapuya ning makigpaglaban ta mga kapobre sa kahirapan mga kapobre ba. Grabe jud ka kapoy mga kapobre. Gikan tag kadlawon uli putag gabi mga kapobre ani ning kinabuhi sa mga retailer mga kapobre, mga tindirag mga gulay mga kapobre kaya kapoy jud kayo mga kapobre ba ang nakabintaha lang mga kapobre kay walay utang ning maninda tag utanon mo nang munay gipili na ko mga kapobre bisag puting kapuya kay maka mahalinan ra man gid ta mga kapobre kapoy lang kayo. Agwanta lang gid ta ani mga kapobre kay unsaon man mga kapobre nga mao man gid ni marangal nga panginabuhi mga kapobre nga gihaguan gid nato. Dinhi lang usa ko taman mga kapobre, mayong gabi sa tanan.